ngalan ng samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasa kanino. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Agustin, obispo ug doktor sa simbahan. Inila ni siya nga buangon nga pagkatao tungod sa iyang pagpangita sa kalibutanong kamatuoran o katagbawan o sa siya ka-philosopher. Nang nahasud siya sa mga sala, mga bisyos kalibutan sa iyang pagtubo apan tungod sa gugma, pagampo o pagantos sa iyang inahan nga si Santa Monica kansang pista gahapon. Na-converter ni siya pagka Katoliko, mga 30 na kapin ang edad, o nahimong pari, nahimo pagyong obispo sa atong simbahan o nahimong usa ka bantugang tigdipinsa o tigpaila, tigpasabot, tigpatinaw sa atong pagtuo. Founder ni siya sa mga Agustinian communities. Labi na ang atong famous kayo nga mga Agustinian Order of St. Augustine nga mga pari nga nagda karon sa atong Basilica de Santo Niño. Natao ni siya 354 AD, namatay pod 430 AD, mga 76 years old. Atong iyampo ang atong mga leaders nga unta sama ni San Agustin kamaong mamalandong ug magbag-o sa ilang kasing-kasing ug hunahuna aron ipahiuyo ng ilang mga buhat sa gustos Ginoo dili sa gusto sa ilang mga sala. Karon sang adlaw gisaulog sa among pamilya, gihandom ang kasumaran sa kamatayon sa among amahan si Papa Severo Ubod. Namatay siya ni adtong 1995, August 28. So mga 31 years na. Maputoy pagsuod nako sa seminaryo. Nisuod kog June, namatay siya August. Tungyan po ang iyang kapahulayang dayon. O sa pagkakaroon sad, gihaya pa ang igsuon sa akong mama, si Milanio Taburnal. Karon pang Lunes ilubong sad at age 87 years old. Iyampo sad nato ang iyang kapahulayang dayon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bag-oha dinhi sa imong simbahan ang espiritu nga imong gipatuhop diha kang San Agustin, imong obispo, aron sa mapuno na kami sa maong espiritu. Uhaon unta kami kanimo lamang ang tuburan sa kinaadman o pangitaon ikaw namo ang tinubdan sa gugma sa kahitasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto.
Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong wala maluwas, apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi ni ining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutana. Kay maoy pagbuod sa Dios sa iyang pagkamaalamon nga walay tawo makaila kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron mutuo sila, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahia wala kahimuti sa mga Hudiyo ug giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig gikan sa mga buutan, angay kayo. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga may napulo ka kultas, awita ang iyang kadaykanan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigong maon siya sa kangayan ug katarong. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta
mga laraw sa kanasuran. Iyang gipakyasan daw tang mga tinguha sa katawhan. Ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang tinguha sa iyang kasing-kasing latas sa tanang kaliwatan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlawa ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kami jutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan o palit kamo og inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga, mga danghag, ug misangpit sila, "Sir, sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Ang Ginoo mga igsoon moabot gyud sa atong kinabuhi. O kanang iyang pag-abot mao na ang atong kamatayon. Lingiyay mong tupad na sige kag pangandam sa pag-abot. Sige. Kay kita ra ba magsigi tag pangandam sa umaabot, pero di ta mo ngandam sa moabot. Ang kanabang sige tag pangandam ba sa future nato, mao nang magtigom tag kwarta karon, ang tanan natong pangandoy para sa kaugmaon. Unsa nalay kaugmaon sa akong mga anak, unsa nalay ka akong kaugmaon, unsa nalay kaugmaon sa akong bana, sa akong mama, uban pa diha. Sige tag pangandam ana, may kita mo kwenta ana, mao ni akong buhaton, mag-savings ko, magpalit ko sa pana diha insurance, mga college plan, scholarship para sa akong anak, para ni siyang kaugmaon, mo abroad ko para ni siyang kaugmaon. Pero minus kayo mo ingon, buhaton ko ni para ni inigabot ni Kristo. No? Unsa man? Bisan kaning pagsimba usahay, magsige ta ingon, musimba ko kay haron tagaan ko gracias Ginoo. Musimba ko aron maayo ko sa akong sakit. Musimba ko para magkauli mis akong silingan. Musimba ko para mausab ning batasan sa akong anak o batasan sa akong bana o sa akong ugangan. Pero di gyud mingon musimba ko para nis pag-abot ni Kristo. Ang galing niya ay mong tupad. Ing na muabot lagi siya. Ing na ba? Ing na muabot ra lagi siya. Mao na, buhato na to ang tanan para pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo. O dunay duha nga magpaabot na ay danghag, na ay maalamon. Usahay, magbalibali ta. Balibali ba diha sa kwan? Asa nang balibali ka ng barangay ba na? Dili no? Sityo no? Sityo balibali. O, mangko ka suhito kay diri sa kwan. Muna, usahay maalamon ta, usahay danghag. No? Gila na sang lingi si mong tupad ing na danghag ka. Danghag. Unsa may kinaiyas mga danghag, nagpaabot sila, pero danghag. Wa magdag reserba para sa ilang suga. Ang suga, mao na siya ang atong pagtuo. Faith. Ang ato di ang faith, dili na pwede nga mustan alone. Kinahanglan gina siya lana. Unsa may lanas pagtuo. Ang ubang mga virtues, labi na gid nang gitawag og prudence, wisdom. Kinahanglan gamiton sa nato. Dili kay magsigilan jud kag pagtuo ra gyud. Gamiti sa glaing virtues, i-support ba, i-support. Nam si uban magsige ra gyud simba, sige ra gyud rosaryo, nya kusmod kay ignaong. Wa mag-practice og humility, wa mag-practice og charity. Nasa magsigig simba, portig yung kugihana mo simba, pero di gyud mo palit og slot. Di gyud mo palit og raffle ticket. I-criticize pa ang fundraising sa pari nga nagmisa. Sige, baligyan, slot racing, baligyan, raffle ticket. Upag gina siya matagbaw dito pa man San Vicente. Una karon sige, pamugyapon dire. Anaon pa, nya sigig simba. Mao na, di ta pwedeng mo practice og usalan ka virtue niya mo focus ka diha nga di nimo i-appeal ang uban dada sila sa imong pag-practice. Mao na makapamalandong gyud ka. Sama ni kuluran ko ni akong buhok dili. Ana. Unsa man ni
makaandam ni nako sa pag-abot ni Kristo, kinahanglanon ba gid ni, o akong papintalan ang simbahan? Pinaagi aning akong gamayng tampo, ipalit ko na lang nig slot para mahuman ang among bell tower, ang among CR. Ano? Ang saman ka, inyong paminaw. Di mo to. Mayingon ka, kinahanglan ba gyud ko ako gining yaw-yawan ang akong anak tungod kay tapulan, kining akong pagyaw-yaw niya, kining akong pagkasaba niya, maka paandam ka ni nako inig-abot sa Ginoo, o ang pagpasaylo baka niya, ang paghigugma o ang pagdawat niya as He is. Ano ba? Gamita ang ubang virtues, unsa man gyud makigbungol gyud ko aning kabit sa akong bana, makapaandam ka ni nako sa akong pagpaabot sa moabot nga Ginoo sa akong kinabuhi, o praktiso nako ang giingon ni Kristo, pasaylo alag kapituan kapito, higugma ang imong kaaway. Di ba? Gamita ang ubang virtues. Mauto ang gigamit sa mga maalamon, nagda sila og extra nga lana. Kay haron inig ka-aksyon nagkapaong sa ilang suga, dugangan nilag lana. Kana bang inig-abot na sa mga pagsulay ba? Kana bitang unexpected, itawag ito untoward incidents. No? Magtanaw bitaw ko karon sa atong mga government officials, ang ratol kayo ba, kanang murag stress kay silang mga naong hasta ilang sinultihan, kaniyong gasigig kontra sa Vice Presidente. Ano bang naningkamot gid sila nga ma-impeach, maningkamot gid sila nga mabutangag bati, maningkamot gid sila nga kuan sa kinsa na ilang gipamunlot diha nga mga witnesses sa impeachment. Nya di gyud sila maghisgot kabahin sa flood control, katong mga scam, mga trillion, di gyud sila maghisgot ana. Pero ginganla na nila estupido ang ubang mga witness, ginganla na nila tanga-tangahan. Bisan pag insulto na kaayo, wa na sila tahod sa dignidad sa usa ka witness. Wa na sila tahod sa dignidad sa ilang pagka-senator judge or sa ilang pagka-prosecutor, sa ilang pagka-lawyer. Di na sila mutahod sa standard nila isip mga judges. Mugamit na sila sa violations para lang yung pagdaot sa Vice Presidente nga ilang gustong i-impeach. Nag-anam na gid hinoon sila kabati. Oh. At tanawa ang Vice Presidente, ang iyang naong bisag asa siya maglakaw-lakaw. Huwag yung stress. Di ba? Abot ka, o wa ba ka na siya ma-stress? Pero mailhan na ni mo sa naong. Ang liglian ng naong sa imong tupad. Tanawa. Mailhan na ni mo bisan pag naana sa mga pintal-pintal sa naong, mailhan gina ni mo. Labi na gyud og magkatinutok kay mo sa mata. Kami nagka-eyes to eyes, magin mo yan ng BP Sara, diha sa may istaka na integrated. Nagka-shake hands me. Ako yung gitanaw yung mata. Gipahimos lang akong tanaw. Kaya basig sa sunod din ako kita siyang mata. Akong gitanaw kung unsay mensahe sa iyang mata. Doon na ba'y kasubo. Kay the eyes is the window of the heart. Magina siya. Bisan pag unsaon ni mo, smile, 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 smile. Luya ginagnaong imong mata. Basta ang imong kaguol, di adire. Na-stress ka. Nindot yung isyag mata tanawon. Kana bang malipayon ang iyang mata. Nihaom sa iyang naong. Pero naiuban nato, dagko kay mga eyebags ang atong mga kuan, kanang atong mga leaders, no? Dagko kay eyebags. Unya, luya sila naong, no? Kabantay mo? Oh, stress. Ngano man, kay nakafocus ragid sila sa usa ka butang. Ug unsa man na ang gugma sa gahom, gugma sa kwarta,
gugma sa ilang dungog. Wa sila magdaog humility, wa sila magdaog pagpaubos nga kanang pagdawat, kanang willingness to give up everything. Wa sila anak magda. BP Sara ingon man siya nga, kuwaon ninyo tanan, okay ra gyud, pero samtang wa pa ni mo fight sa ko hantod nga tus kanal. Bloodbath. Total, I have nothing to lose. Nahimo na kong vice presidente, nya inyo kontakta ko na okay kayo. Pero di kita mo atrasan, so nang kay gitabangan ron siya sa tanan. Kana di jud ko ka-imagine ba ang usa ka babae, usa ka inahan, tabangan kag libak daot sa tanan tibuok katawhan nga mga inilang mga leaders gikan sa presidente hangtod sa barangay kapitan magpaningkamot nga mudaot nimo. Di ko ka-imagine unsaon paghandle. Kulbaan magi ko kanang i-text nga rin ako, Padir, basaha ang comment sa imong wali. Hala, Padir, uy, naagyo ni comment, Padir, batik. Kulba, magani mong naging muulpot atong kabuhi. Usara na kabuok niya, unsara gud taon ni, Padirsiano ra gud taon ni. Pero, di ko ka-imagine, i-publish ka diha, nganlan ka og pusit, nganlan kag piatos, nganlan kag sagunsa nalay panghingan, anha pa gyud sa impeachment nga you should resign. Ano ba? Resign na lang. Basta. Pero makamanage pa mag-smile. Mauna ang nindot pagdaog laing support sa imong baruganan. Kanang ato dihang kuan, atong Buta Pumiro gahapon giingnan ko sa atong usa dinhi sa nag-observe. Padir, wap man na matangtang kay doon na magudon tatay crane nga kuan ba nga moy mualsa na mga dagkong mga beams dito ana columns niya ang hangyo sa kuas crane nga putol-putol lang daan ipa-expose ang kabilya kay haron gunit screen putlo na lang na alsahod. Niabot naman nga ris ubos ang ilang pag-expose so pa man mo abot ang crane. niingon ang kaning usas mga nag-observe na to diri. Padir, di ka na matumba hinoon kabilya gi-expose naman na usa na may strength ana nga to pa mang loads babaw nakupahunongi usa kay bawa na niya nay support bungkag na dihan lusno na may lagway taong magkuan okay ra gyud kayo unyag naaw niya nang trabaho kalit nga nagbigay diha naabot gihunongan na baka or igagi baka na ninyo na malusno okay ba pero moabot lagi ang Ginoo lagi moabot pero tanawang imong support ana og mohisgot ko kinabuhi aning ako mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay mohisgot ko sa akong papa si Papa Sibero ang support gid ato niya kana yung kakugi og pagpaubos di gid to mohunong og trabaho sige ra gid tong trabaho niya kanang pagrosaryo sige gina siya grosaryo. Muna ang iyang baruganan, isip bana, isip amahan, lisod kay tarugon. Si mama, anhing mama san, Valeriana, animal man kay tos nagbatasan. Sige man tog panglatos, niya si papa iapil paglatos. Kapila gito na apil og latos si papa, mga bali go ng sanas, bayabas, lawas ni papa. Pero si papa di gyud musokol. Hagdon pang mama damag-damagan pang mamas papa nga pasukmag gid siya pasukmag di yun masukmag sa papa hasta ako ni sugod na kog panintal ni papa katong dako-dako nako mga 7 anyos sige magyug latos hangtod 10 anyos hapit kaduha magid mi latoson sa kadlaw ani tintal na kong papa pa may pag-imo ng suklan sa mama kay makadungog mo sa gospipila nako ka mga uyuan ingon ikaw ba mura mo sa nung kag dili laki patilawar ko nag-usa ka kumo ng asawa niyo hilom ko na ana ba mo katawar mas papa niya mo ingon ra mutubag ra ba wa man ko ng asawa ana para sukmagon ana niya kami ako siyang tintalon ingon ay naingon ang inyong mama ana kay kamo sad magsigi man sa mo pabadlong sige mo sa mog siaw-siaw
ayaw mo pag siya sunda lang na iyang gisulti. Mahilom ra na, dili ra na manglatos. Yan ana ba? Kanang yan, nauna hinog kamatay noon. Mo tong pagka-paralyze gid niya ba? Gahigda dito sa kama nga wa nay panimuot ba? Unconscious niya si mama dito sa atbang nako ako gahilak kung gatan-aw ni papa ay sunang kay kalit lag ka paralyzed duty in taong kus landbang ka to niya si mama dito sa atbang nakaana ko sa Ginoo nako Lord nganong kani may na paralyzed kana tanggalin ko diha sa atbang sa ako bang kana bang kaluoy papa ba pero mao dito hinungdan nga si mama sad nausab kay si mama manggid mo ni atima ni papa for almost 6 years wa magin niya biyais papa hangtod na lang sa giyong nasakit siya pagkamatay giyong papa si mama mura na sa batasan ni papa nang perti na giyong buotanan ako naka-ending daay naka-ending mo na pagkamatay ng mama atong 2011 awa na buotan na kay si mama natakdang papa ana una, si San Agustin, buangon man ni kay siya, ang kabuutan sa ni Santa Monica, kay gidasa ni Santa Monica ang supporting niya, pag-antos, ang iya yung pagka mapaubsanon, pagka mapasayloon, gi-practice niya maayo, asus na dutlan gid si Agustin, ay, nahimong santo. Doctor of the church pag yun. Sunang doctor of the church. Mahimo tay kang santo pero maglisod kang ka-doctor of the church murag ang ka-bright ba ang ka-bright ni San Agustin gibendisyonan og grasyas Ginoo nahimo siyang maalamon nga matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa karon ang kaalam sa Dios binuang para sa mga tao nga padung sa impierno kay unsa may kaalam o gahom sa Dios ang cross muna ang atong cross na agi na diha kana mo'y atong support pinakanindot gina nga support para dili ta maluyas atong pagtuo kana bang pag-antos og kamatayon sa cross maunay tinuod nga gahom nato mauna kun na gani kay pag-antos ingna dayon mauna ni ang akong cross mauna ni ang akong gahom tamparuson ka sa imong bana, tamparuson ka sa imong asawa, mangabit niya, laki ka, bana ka, moingon man ka, pantay ka, patyo, tagi kang animala ka. Ayaw, tanaw sa cross. Ingna dayon, mauna ni ang akong cross. Duha na gyud kalaki ang nalaki sa akong asawa, pero maging sino ka man, mamahalin kita. Ikaw mo'y pertiling una ni mong pagkabanaha ka, pero masuko gani ka nya bimong kulatahon nimong asawa tungod lang kay nangabit or nakapangabit patay ka diha maiksa gyud ka ngadto sa gawas moingon yung Ginoo wa ko kailan nimo ano wa ka kailan ako Lord sige man kog simba liminister pa gyud ko wa naman ka mahigugma sa imong asawa tungod lang kay nangabit nya pari pa gyud nakabit ana nya di na ka mo simba, suko na kaspare. Wa na, patay ka niya. So niya, kana sila Lord, kana sila. Ay, ayaw na lang na. Basin pa sa diag makonvert na sunod, maparihan na ni San Agustin. Di ba? Sa kanang animal nga pari diya. Okay ka na. Ay, pag-ingong animal, pari biya na. So niya, hasta tong akong pag-umangkon, gikabit masadana. Ay, ayaw na, pasagdailan lagi na. Pisan pa ka ng imong apo, tirahan, yapon na niya. Pero, sige lang. Iyasad ng tulubagon sa Ginoo. Ikaw, ayaw pag nga ang imong pagtuo nga rin ako. Tanaw sa cross. Pasana ng imong cross. Aron dili ka matintal. Ana na siya. Muna, support na nato ang cross. Bulahan mo kamong kamaong mohilak. O niya ron kung arisad ta sa paghatag. Usahay, makaingon man ta na, sige na laming hatag aning slot o raffle ticket padersyano. Magsige naman sa himog project. Wa man ikatapusan. Nanahuman ang adoration chapel nga nasa na Bill Tower. Magkahuman na nasa CR. Iguman na nasa Walk of Apostles. Inighuman na ng Walk of Apostles. Ang kanina sa kuno mga lingkuranan. Iyan na sa ning ilisan niya. Ikahuman na lingkuranan. Na iyan na sa kunong tukuron. Dituloy yun na sa kunong. Kato na sa
kuan nga ighuman ato ang ganina sa simbahan. Napay kumbinto, mamatay na lang ta sige palit aning raffle ticket. Ayaw. Ang imong support diha, moingon jud ka kung magsigi kog hatag, bubuan sad sa Ginoo o grasya nga sobra pa sa akong ikinahanglan. Dili man ikay tuburan sa lana. Ang Ginoo may tuburan sa lana. Pero pag-andam og sudlanan para sudlan sa Ginoo. Ug unsa man na, empty your pouch. Kaya ug ihatag sa Ginoo ron ang kwarta nimo, nya puno ang imong sudlanan, muawas ra to siya. I-empty. Unsa ang pag-empty? Ipalit og slot. Di ba? Ang sa may ganahan ninyo, bagong tubig o daang tubig? Bago. Kaya kanang daang tubig, mubaho na madugay. Naapa na yung mga nguyo-nguyo. Nga mo inom ka na, ayaw. Ang tubig ni mo karon ipalit dayon. Ang kwarta ni mo karon ipalit dayon. Haron ikaugma, tagaan na sa kagbagong kwartas Ginoo. Daghan pas imong gigamit karon. O digin mo mo to, o di manindog na lang ta. Ang mga igsoon, samtang nagpaabot kita sa pag-abot sa Ginoo, kita gipahinomduman sa pagkamapaubsanon ug malaumon. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mobasa sa mga timailhan, sa kapanahunan ug padayong mo pahinumdom, sa katawhan sa Dios mahitungod sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabatan-unan magpabiling malaumon ug madasigon sa pagkinabuhi diha sa ilang mga paningkamot, sa pagkabot sa ilang mga mithi sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawad-ag paglaom ug nasamdan sa pagkinabuhi, dili magpabilin sa ilang kapaitan, hinuon madasig ug mulaom diha kang Kristo, nga misaad nga ang kanunay magauban siya kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug mga himalakyon, malaumong usudong kang Kristo uban ang mahinulsulong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamungot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaong pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalang puson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangamatay, makauban sa Ginoo dito sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom og maluluyong amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Agustin, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay kasamo kanimo
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaing pagimaya sa yanganan. Alang usab sa atong kapusulanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa pagsaulog namo sa handumanan sa among kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy aron kining sakramento sa gugma mahimo alang kanamo nga timaan sa kahiusa ug bugkos sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Away ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Agustin. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa, labi na gyud ang mga masakiton karon nga naa sa ilang panimalay ug sa mga hospital. Malaumon nga himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Agustin ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, inihatag ka namo karon adlawan. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ang akong kalinaw bilin ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Ihat pakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
at agi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Huwag sama ang huma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giulang, aron ka maluwas. Kalapasan, adautan, sa taong gipatas, pasay lugugman, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Imong pamatiyo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga magsantos unta kanamo ang among pagtambong sa bangkete ni Kristo aron sa pagkahimo namo nga iyang mga bahin mahimo kaming sama kaniya nga among gikalawat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on nga Diosnon. Pero kinahanglan kita mosunod sa panag-ingnan ni Kristo nga ang pag-anto sa cross mao gyud ang atong isipon nga atong gahom o kaalam. Salamat sa nag-antos og sigig padayog palit og slots nato. Kaning upat nato kapaagi sa pagtabang sa atong simbahan. Una ang slots kaning KPSBP 7,728 na ang atong halin, na apay 32,272 kas slots na available para ni sa atong umaabot na Camino Festival, Pista Segunda Patron dinhi sa atong parokya karong October 10, ikaduhang Sabado sa Oktubre. Nya ang ato sang raffle tickets
hinay kayong dagan karon pero sige lang padayon lang kita. Pag-antos po ni 3,290 na ang atong halin sa raffle tickets para sa ni sa atong mga projects karon sa nikutob nga December 8 nga atong raffle draw. So pagpaka nato ang namalit nato og mga slots og raffle tickets nga ikatulo palit sad mo sa atong Columbaris. Makatabang kay ni dili lang karon kung dili hangtod na gini dugay-dugay kay cooperative maning amo. So naataron sa pre-selling period mao na nga kuana ninyo kana ganing pahimusli labi na mong taga-dinha sa Liloan, Dinis Compostela o Konsolasyon dool raman mo diha. May nang natay kapahimutangan sa atong kuan. Barato kay ni siya no. Down ra mo 5,000 anya human ana ang remaining balance inyo na nang isettle maximum of 5 years. Gamay ra kay mo bayro nun. Nya magamit na gyud maka-accommodate man ang mga unom ka earns o mga tulo ka set sa bukog kung mo inyong isod anang maong unit sa Columbari. Ang ikaupat kaning atong pag support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Suportahin niyo sige lang gyud mo tan-aw ani nya share aron nga dili mo sana dili maputol bang atong koneksyon nya ato sang ma-share ngadto sa uban ang atong misa nya mo income sad ni siya ato sa ning mapahimuslan. So salamat kaayo nya pasalamat sad ko sa taga Magsiko gimisahan ako gahapon kay nakapamalit gid sila mga raffle tickets. Di lang kayo daghan kay nagprosesyon man sila. Ipadahan lang na inyo GCash tingali kung gusto mo. So ang atong pamaagis pag dawat og kwarta mao ang atong bank accounts, ang atong GCash accounts o kaning kwarta padala. Tan-awa lang ning atong mga gibutang kanunay din aron di sad mo masaag sa inyong pagpadala. Nga salamat kaayo sa mga nitampo para sa amo rong pag-atiman sa pagpahiluna sa akong uyuan nga si Nonoy Lanyo o Milanyo kamong nitampo musalig ra gid mi ninyo kay mga kabos man mi nga ako ra man sa imo abagaan so kung do na mo itonol nga kaning hinabang ihatag lang di sa tong opisina nya sa mga online basta i-text lang mi kaya ato lang nang hinay-hinayon tingbon og kuan para sa mga galastuhan sa pagpahiluna sa karong August 31 ang lubong nining akong uyuan. Ang Ginoo manaa kaninyo manausab kanimo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimba